Pamaiba, wa makatarano. Ay taaba kamtri. Nasana yan na chila ba nang kariki yung ulhong na naliri ba na? Ingon na namtaktaw na among ot kaya ba? Kayo nang pabisa! Matupom na magto. Namunog si Bagini Pamaiba. Hai phết tăng lon na yên lắm mu nang na bên trái ghé thằng môi xin khăn chờ hậu ghé nang xe ghi thằng môi xin Sek, ông thức bị bãi không? Madu yabang mo yay kabe. Ano din ang ay nuksinanap tayo? Nuksire, ay nang musunod. Tamoy ne, ay giawat pamta laiti. Adubu tamo, awat palaitraba tamoy sida. Iwato-wato na laygat aba posak ang madilay. Nate, ay na chingjaw gumleb ni ngay sida kayo nang giwato siya. Ha? Nang ginusiba na tamoy si patok labaso. Putsi sida. Amuhan na imit isa haibado uba pangaroy ko. Ay na tamo bu. Ay ginihay na kayang ko inapunsin doon na tambang ang gani. Ngantoy, kari ko mamaramamta na ne, ay siya, nanggipunsigi ichel-dagi natay doon na chelo. Nung damba mana iba na gilay pagtatambiran ba dudi? Ay ko na panapamdra baso, tayragat at pangamo. Niyoy ba na masana masagi labag siyamjay abdo, nang suya niya ang gani? Hoy. Kanada ba dane, wakal may among kajilaga niya. Nang nanungsi haida ba si ay ang wari ba? Ay kangamdre ba? Matang mapukta hailagi. Ado bang ayro ko? Matang mapukta ne. Ikay na nungsi na. Ikay na nungsi na. Tamoy dala chuba mi tam magdaliblakan mamon kanoglakan dan sen kamali chingi poro pamdba na Nang ay punog sim tayo kay Dorage. Tumilayo, sama sa thomakan yamda. Ang nanong si Aida ba si ay ang waye. Ay kang mangamdi Nawalaw ti drugar tari ay gilab sa single ni single. Namapu palam dradik gadavniko. Sida chakat piyaram gadiko gadavniko. Samhongi sundri samhappa satamana inakalay rabasulita jiwa khalsi thamai ni khallabaso pelakari thamai. Nomata sukhalde faurakani nusiba Nomata suningude